ka animal sa baga diri gyud tugpas akong kulukamot napalaso gyud paita sa ning mga kuan oy paita sa ning mga kuan na paso manig kuan. So nata diri guys no mga idol ya sa Facebook nya kapubring guys diri sa kuan YouTube ano diri oh nagkwanta kalingaw tag panday diri oh kalingaw tag panday sa cross pa ni taking kay kuwangan pa nigdapat marko horizontal so nata diri oh ano ni sa cross pa na siya taking wa pa na ma bansag eh uang paskuan parda pahuway sa takay init guys lang kita mo sa adlaw ayag kay no grabe may gani kinana ni mga units babaw nani mga unit oh pani oh parihan is itong una nga paig-paig nga itong agi paig kagitag kulong nga napalit so kaya guys oh kalingwan itong pool kasi masig magtanta sa pool ani hindi na taganahan mahimo na tang pulpol ato na siyang kuan ato na siyang kuan sa lumboy sa taas tos-tosan no pwedang tos-tos ba rin tos-tos sa takay tos laay ba ay na may ngudto may udto alauna manag pa ni udto balik sa diri so arang-arang ron diri kay kuan sa tawagan ni landong kay hapon naman rubon tag diri padung udto bukting inita ang landong to aspikas karon ang landong nasa diri medyo pabor tagamay atong tira diho lansanganan pa sa mga ano